Unsa man ka diha? Kinsa mo gini uy? Patay na jud ko ani man, sakto na jud ko ani jud. Gisugo na kay ko sa akong lolo ani. Pakuha sa iyang manok. Ang manok. Ay, mga amay daga hapo-hopo diri nga. Sa man nag-unsam ni siya diri? Hoy, gaunsa mo ka diha? Ga. Uy. Oh, Kinsa ka? unsa mo ka diha? Kinsa mo gini uy? Patay na jud ko ani man, sakto na jud ko ani jud. Gisugo na kay ko sa akong lolo ani. Pakuha sa iyang manok. Ang manok diri, wala gibalik sa kani among silingan. Gipurong niya. Ay na jud ko ni. Ano ni tago mo ka diha? Bi akong manok. Ako am na. Oh, nangawat man kag manok. Wala ko nangawat. Wala ko nangawat. Wala ko nangawat. Kita kani sir, sanina kani. Sina ka na nalilawang sa musinina. Oh, sayan. Karsunis. Oh, nya ka na kalilig mo. Kanang nababaw. Kamot ni, Kanang na dai kanang lahlawom. Ha? Makuyawan man sad kanimo sir. Uy, kamot lagi na sir. Kamot. Kamot ni sir. Uy. Tulungan mo sa nimo sir. Tanawa, kamot mo ni. Lumusok po na jud ani. Oh, nawa manok lagi. Loh. Sir, manok man isa kong ka. Lulo sir, gisugo naman ko sir. Manok sa kong lulo nga kuha ng manok. Manok isa kong lulo. Sir, pasay mo aja ko sir kay gisugo na jud ko sa akong lulo sir. Uy. Uy. Sunday ni kayo na. Sabi siya manghabal. Uy. Na sir. Sabi sir. Uy. Sir, manghabal. Sir, ako lang kaning boyan sir. Ubuhay na ka na sukurang amahan ana. Dili sir, uy kay ni ana mo gud akong lulo sir nga. Dakpa dito ang manok sa atong silingan. Kay iyang gikuha.